Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tanan nga tinuod nga mahadlokon, imito sa Allah subhanahu wa ta'ala, o sa mga dili Muslim, mayunta ang panahon kaninyong tanan. Mga igsoon, lain usab nga adlaw nga kita mo padayon sa paghatod kaninyo og ginagmay nga kasayuran information bahin aning reliyon ng Islam, labi na sa pagtuo sa la ilaha illallah. Atong hisgutan karon kining kahulugan sa monotheismo o pagpanghimatod sa pagtuo. Unsay ibot ipasabot sa monotheismo kanang pagtuo sa usa ka Allah lamang? Ang Quran, Suratul Al-Isra, kapitulo 17 kini sa Quran, nagingon din ang kahulugan sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Those whom they invoke seek means of access to their Lord, striving as to which of them would be nearest, and they hope for His mercy and fear His punishment. Indeed, the punishment of your Lord is ever feared. Kining atong pag-isgutan karon mga igsoon, magklaro kini sa pagsabot nining monotheismo kung pagkausa lamang. Kinahanglan kining maklaro mga higala kay igsoonan, tungod kay kining konsepto sa monotheismo adunay pipila ka mga tao nga nasayop sila niini, nagunahuna sila nga pinaagi lamang sa pagsulti sa imong baba nga walay lain nga takos pagasimbahon gawa sa Allah dihara kutob. Mga igsoon, dili ka na mooy buot ra ipasabot diha, kundi kinahanglan gayod nga kung ikaw mutuo nga walay laing pagasimbahon gawa sa Allah, nagpasabot kini nga ang tanan nga imong buhaton o forma sa pagsimba kinahanglan kini nga alang lamang sa Allah, ug nga imong ipalayo ang imong kaugalingon gikan sa bisan unsang kalihukan o forma o bulaton sa politismo. Sa ato pa magkuyog gayud kini igsoon, ang pagtuo sa usa lamang nga angay simbahon ug paglikay sa bisan unsa nga lain nga pagasimbahon. Kinahanglan magkuyog di sila, dili paigo nga igo ra ka mutuo nga walay laing simbahon gawa sa Allah. Period, adili. Kinahanglan ni nga kung ikaw mutuo nga walay laing simbahon gawa sa Allah, imog yung likayan kadtong mga ginasimba nga lain uban sa Allah. Kay ang pagdeklara o pagpamahayag nga adunay usa lamang ka Dios nga angay simbahon nga maong Allah ug nga si Muhammad ulipon og sinugo sa Allah, dili kay diha rataman. Kinahanglan gyud nga imong ilikay ang imong kaugalingon o mopalayo ka sa mga kalihukan nga may kalabutan sa pagsimba og lain gawa sa Allah. Ikaduha igsoon, gisgutan dinhi nga matud pa nga those whom they invoke seek means of access to the Lord, of which of them would be nearest. Kining mga gisimba nga lain uban sa Allah, ila kining gihangyo, nagpatabang sila niini o gaampo sila niini, mitahod sila niini, uban ang pagsalig nga kini sila mao'y mukatabang kanila nga mopaduol ngadto sa Allah. Usa kini ka sayop nga pagtuo mga igsoon, kung patabang ikaw sa mga propeta, sa mga balaan nga mga tao, sa mga anghel, patabang ka dito sa Allah, sayop ka na nga pagtuo, tungod kay kinis sila mismo, ang mga anghel, mga propeta, mga buutan nga mga tao, kinis sila nanlimbasog paman gani sila nga maduol dito sa Allah.
ang mga propeta sige sila pamuhat og mga maayo. Ang tumong nila nga mo duol o masuod ang ilang relasyon ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo'y purpose. Busa ang imong pakiglambigit aning mga propeta o mga balaan nga mga tao nga imong hangyoon nga ikaw maduol dito sa Allah, sayop ka na kay kanang imong gihangyo, naghangyo pa pud sa Allah nga sila maduol. Panalitan si Jesus, si Isa alayhi salam, imo siyang hangyoon. Tabangi kami mo kana. Si Jesus mismo nang limbasog pa man gani sa pagbuhat og maayo matarong para ikahimuot sa Allah. Kabantay mo bisan sa Biblia gani kanang moingon si Jesus nga wala ako'y gihimo sa akong kaugalingon. Kundi igo lamang ako nagabuhat sa gimando kanako o gipabuhat kanako. Unsay gisulti kanako mo akong gibuhat. Sa ato pa sa maong bersikulo sa Biblia niya imong makita nga bisan si Jesus di ay naninguha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Unya kining nangininguha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios mo'y imong hangyoon nga mutabang kanimo pagpaduol ngadto sa Dios. Dili na mahimo. Kay sila mismo sa ilang kaugalingon nanlimbasog usab sila nga makaduol dito. Busa ang Almighty Allah, ang gamahanan nga Allah subhanahu wa ta'ala, iya kining gitukan kanato nga bisan ang mga anghel o mga propeta o mga buutan ng mga tao nga diin kini sila maoy gipangmuyuan o gihangyo nila uban sa Allah, naningkamot pa man ganin ni sila nga makaduol dito sa Allah, ang relasyon sa Allah, nga aron makuha nila ang kaluoy ug ang kahimuot sa Allah nga mahilikay sila sa dakong silot unya sa adlaw sa paghukom. Mao na ilang tumong kini mga propeta. Busa dili makatarunganon nga kini imong gamiton sila o magpakiluoy ka kanila o mosimba ka kanila aron ikaw matabangan nga maduol dito sa Allah. Kaya dunay mga tao nga inuna ilang pagbati igsoon. Moampo sila ngadto kang Hesus, mosimba ngadto kang Hesus sa tumong og tuyo nga mahimuot ang Dios Amahan nila pinaagi ni Hesus. Nga si Hesus nga ilang gigamit nga ilang sandiganan naninguha pa man gani ngadto sa pagpahiduol ngadto sa Dios. Nganin ay mga sakyanan ako makita gisulatan, I trust in Jesus. Ako magasalig diha kang Hesus. Kung imo ka nang isulti nga ikaw mosalig kang Hesus, sayop ka na. Nga naman, si Hesus nagasalig pa dito sa iyang Dios kanang gitawag jud Amahan. Musalig ka dito sa gasalig pa. Mao ni nga ang kahulugan sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, mao ang pagsalig ngadto sa Dios nga usa, nga wala na ilain. Kay kung imong saligan si Jesus nga nagsalig usab dito sa Dios, ikaw mahulog nga kauban sa mga monotheist, polytheist, kanang nagsimba og lain kauban sa Allah. Nahimo kang tigsimbag mga Diyos. Nga naman, kay ikaw misalig na itong nagsalig pa. Unsa karon no? Na ay mga tao o nagpaila nga mga Muslim, pero misalig sa iyang isig ka Muslim, nga mao'y mutabang nga niya pagpaduol dito sa Allah. Usa ka na ka porma sa politismo igsoon, kanang musalig ka sa laing Muslim nga mutabang kanimo ngadto sa Allah. Kinahanglan ikaw mismo ang musalig ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala ug simba kaniya sa walay pagpanghilabot sa uban, sa dili pagpatabang sa uban alang sa imong relasyon ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kining bersikulo sa Quran igsoon naghatag kini kanato og kahibalo sa monotismo og pagpanghimatuod sa pagtuo. Nga ang buot ipasabot gayud ani igsoon nga kinahanglan ang tanang forma sa bulaton sa pagsimba alang ragyod sa Allah subhanahu wa ta'ala ug wala nay lain ug ang tanang forma sa pagsimba ngadto sa uban nga dili mao ang Dios kauban sa Allah, mao nay likayan. Ato pa bisan unsang maayo
nga imong ihalad o buhat sa pagsimba nga imong ihalad ngadto sa lain gawas sa Allah, likayan gina siya kung ikaw tinuod nga nagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kining maong verse mga igsoon mo ni counter argument, mo ni atong magamit nga argumento batok sa sayop nga pagtuo sa mga tao nga kuno ukira ang pagsangpit niadtong mga matarong nga mga tao kung ang pagsimba sa Dios ang pagaisgutan. Tanawar gud ang atong mga kakristyanuhan nga magampo. Muampo sila sa amahan. Unya kining tanan among gipangay kanimo sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Ilang gigamit si Hesus sa ilang pagsimba ug pagampo aron mapaduol sila ngadto sa Allah o ngadto sa Dios ang ilang gitawag. Ang mga propeta, mga higalag kaigsunan ug ang mga matarong mga tao kini sila nangita usab kini sila og mga maayong buluhaton sa pagsimba dito sa Allah. Ngani nahadlok kay sila sa silot sa Allah ug naglaom sila sa kaluoy sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nato sila himuon nga atong mga taytayanan ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala kay kana maoy buhat sa politismo. Lain nga bersikulo sa balang nga Quran ang Surah Az-Zukhruf bersikulo 26 ug 27 matud pa dinhi, and mention, O Muhammad, when Abraham said to his father and his people, indeed I am disassociated from that which you worship, except for he who created me, and ended he will guide me. Og hisguti ngadto kanila, O Muhammad, sa diha nga si Abraham misulti ngadto sa iyang amahan og sa iyang katawhan. Sa pagkatinuod, akong gipalain ang akong kaigulingon gikan niya ng inyong ipangsimba. Gawas lamang dito sa Allah nga mo'y nagbuhat kanako og sa pagkatinuod siya mogiya kanako. Ang Allah subhanahu wa ta'ala misulti ni ining istorya sa kinabuhi ni Abraham nga iyang sinugo, nga iyang suod nga higala si Abraham. Nga si Abraham sa iyang pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala iyang gipalain o gipalayo ang iyang kaugalingon. Wala niya giuban ang iyang kaugalingon ngadto sa mga bakak nga mga Dios. Katong gipangsimba nga lain uban sa Allah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala mo'y miisulti ka nato niini nga kining amigo sa Allah nga si Ibrahim alayhi salam, siya nga nagsimba sa Allah, iyang gilain ang iyang kaugalingon. Wala niya kanang murag alanganin bitaw, kinahanglan nga imog yung ilain ang imong kaugalingon didto sa mga tigsimba og mga Dios nga lain gawas sa Allah. Kay mo mong gunay gisimba sa amahan ni Ibrahim og sa iyang katawhan. Ang ubang mga Dios kauban sa Allah. Kining maong pagsaysi sa Allah bahin sa istorya ni Ibrahim alayhis salam, gisugo niya si Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ipasulti ni. Ato pa kinahanglan masayod nga si Abraham nga amigo sa Allah subhanahu wa ta'ala, friend sa Allah, kalilullah, iya gayong gilain ang iyang kaugalingon. I am indeed disassociated from that which you worship. Sa pagkatinud akong gipalain ang akong kaugalingon, gibulag na ko akong kaugalingon, gikan na ang inyong gipangsimba. Ato yung ibulag ang atong kaugalingon, ato yung ilain ang atong kaugalingon, gikan ni anang gipangsimba nila. Ato pa kang Hesus sa mga Kristiyanos, dili nato iuban ang atong kaugalingon ngadto niini pagsimba og lain uban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay ang pagtuo nga walay laing simbahon gawas sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagkinahanglan jud kini. Ato ning klaro na, kung ikaw mutuo nga walay laing simbahon gawas sa Allah,
nagkinahanglan gyud kini nga imog yung ilain ang imong kaugalingon. Di gyud mo ikuyog ang imong kaugalingon sa bisan unsang kalihukan o buhat sa mga politist. Sa ato pamangison ang mga tao nga mga politist, mga musrik, gasimbag mga Diyos-Diyos. Kung unsay ilang mga activities, unsay ilang mga kalihukan sa pagsimba sa Diyos, uban ang lain nga mga Diyos nga ilang ampuan o simbahon, kinahanglan atong ilain ang atong kaugalingon ngadto kanila. Pananglitan, ang mga musyrik tigsimbag mga Diyos-Diyos, tigsimbag lain kauban sa Allah. Sila nagasaulog aning Christmas, birthday ni Jesus. Ang tinuod nga magtotoo sa Allah sa pagkausa lamang sa angay simbahon, kinahanglan imong i-disassociate, imong ilain, imong ibulag, imong kaugalingon ngadto kanila. Dili ta mo ambit ang mga trabaho sa mga politist. Dili ta mo ambit ana kay ang pagpanghimatod sa la ilaha illallah, walay laing simbahon gawas sa Allah, dili lamang kay diha ra tama na ang kahulugan diha. Kinahanglan nga ilain nimo imong kaugalingon dito sa mga ginasimba sa lain. O gipakita sa Allah pinaagi sa istorya sa kinabuhi ni Ibrahim alayhisalam nga iyang gisulti nga si Ibrahim misulti sa iyang tatay, sa iyang amahan ug sa mga tao katawan sa iyang amahan nga akong ilain ang akong kaugalingon mo dili ko mo tapo kaninyo niya ng inyong ginasimba. Gawas lamang ngadto kaniya nga nagbuhat kanako kay siya mugiya kanako. Giklaro gid ni Ibrahim alayhisalam nga mulain gid siya, dili siya mutapo niadtong mga aktibidades, mga kalihukan nga dili alang sa Allah subhanahu wa taala. Nakita pong mga Muslim ug dunay mga kalihukan sa mga musyrik, mga tao nga nagsimba og mga dili tinuod nga Dios, dili ta mo apil sa ilang kalihukan, ilang aktibidades para sa laing Dios. Sa akong naisgutan na sa mga Christmas, kanang mga San Juan, mga ligo, mga kalag-kalag, mga unsa pa ng mga kalihukan nila nga may kalabutan sa pagsimba og lain gawas sa Allah. Bisan pa man gani kining pagpamaligya og mga butang panahon sa Pasko. Ang usa ka tinuod nga nagtuo sa Allah subhanahu wa taala, dili siya mamaligya na. Mamaligya kag Christmas, mga Christmas decoration, ayaw. Kay nga naman, buhat ka na, forma ka na, kalihukan ka na, activities ka na para sa lain nga gisimba nila uban sa Allah. Busa dili ta kung ikaw mo to sa la ilaha illallah, ilain gid nimo imong kaugalingon sa ilang mga kalihukan tanan. Dili ka mamaligya og mga Christmas star dia, dili ka mamaligya og mga pabuto dia para pagsaulog na ilang Christmas. Kay imong gaambit ka sa ilang kalihukan. Adtong miaging adlaw dunay nag-text ako basig naminaw siya karon. Nangutana nga itugot ba natong mga Muslim nga mamaligya tag feeds para sa baboy? Itugot ba? Ako siyang gitubag pinagi sa text message nga kitang mga Muslim gidid-an kita pag-ayo sa pagbaligya sa ilimnon nga makahubog. Pagbaligya sa ilimnon makahubog, pag-inom tanan nga may kalabutan ang ilimnon makahubog. Nga naman aron dili kita makahimo niya ng haram nga buhat. Dili kita makatabang. Kay pag tinabangay man sa kaayuhan, dili ta patabangon anang dili makaayo. Busa dili ta mamaligya anang ilimnon nga makahubog. Akong gihimo ng sanglitanan igsoon kay kun dili ka mamaligya sa ilimnon makahubog, simpre makontrol tong mga inom og makahubog. Kay di naman sila kapalit kay wa man ka mamaligya. Makapalit sila sa uban na sila makapalit. Pero sa imo na-control nimo sila. Pinagi sa dili pagbaligya o makahubog na to kanila. Sa samang paagi, kung mamaligya kag feeds para sa baboy, imong gidasig karon ang mamuhiay og baboy, kay naa may ikapakaon nga feeds. Ug tungod sa pagdasig nila, dunay mga tawo nga
makasigi og kaon sa karne sa baboy kay na may gabuhi og baboy kay may feed sing imong ibaligya ug imong gitabangan karon kadtong mga haram nga mahimo sa mga tawo, imong tabangan ng haram nga ang balaan nga Quran nagdili man sa pagtabang sa kadautan, ang patabangan katong kaayuhan. Ngunit dinhi igsoon kung kita tinuod nga musimba sa Allah, kung kita tinuod nga musyahada o manumpa nga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ako musaksi nga walay lain angay ug takos nga kapagasimbahon sa kamaturan kundi lang Allah, ug dili ako magbutang og kauban dito sa Allah, kinahanglan gyud nga iuban nimo diya ang pagpalain sa imong kagalingon, imong i-disassociate, dili ka makig-uban ngadto sa politist kan nagsimba og lain gawa sa Allah, og pinaagi sa imong dili pagpamaligi og feeds para sa baboy, sa dili pagpamaligi sa imong makahubog, sa dili pagpasugal o kanang mga haram nga trabaho, imo siyang pugnan kana imong gilain ang imong kaugalingon didto sa gikan sa mga musyrik kun tigsimba og laing mga Dios. Ang usa ka magtuto igsoon, kinahanglan gyud nga kung ikaw magtuto sa Allah subhanahu wa ta'ala, kinahanglan gyud nga imog yung klarohon pag-ayo. Klarohon gyud mo pag-ayo nga kanang dili ka gyud kauban sa mga kalihukan nga iya sa mga dili magtuto sa Allah. Nainaminaw ko na to. Matud pa, Haji, salam kanimo diha. Watching from San Vicente, Kapatagan, Lanao del Norte, Labrador. O Albano family. Okay. Mga igsoon, kining pagtuo sa Allah, klarohon gid na to. Nga dili gid nato iuban ang atong kaugalingon ngadto sa tanan nga kalihukan nga may kalabutan sa mga tigsimba og lain kauban sa Allah. Ato ginang klarohon nga dili gid diha. Ngani kanang mga selebrasyon sa kanang Semana Santa nga namatay kuno si Jesus mo kini mo kuna pagbayad sa atong mga sala, di ta mag-apil-apil ana. Di ta mag-apil unsay mga activities nga may kalabutan sa kalihukan sa mga musyrik, sa mga tigsimbag laing Dios, dili ta mo apelisyon kay kita nga mga Muslim kinahanglan ilain nato atong kaugalingon gikan sa tigsimba og lain o kauban sa Allah, atong ilain atong kaugalingon bisan pa kini og atong kadugo, bisan pag kini atong asawa, atong parinti, atong ginikanan, basta ang ilang kalihukan activities na kanang pagsimba og lain gawa sa Allah, di gid ta mo apila na. Kay mao na gibuhat ni Ibrahim alayhis salam bisan pag iyang kaugalingong amahan. At pa katong iyang amahan niya mo toy nagpangita og panginabuhi para makakaon siya. Atong iyang amahan mo toy nagprotection kaniya. Nanlipod kaniya gikan sa mga kadaot na mga unsa diha mga panghitabo. Kay bata kang gamay og tumban ka uroy kabayo diha, matumban kag hayop, mamatay ka lagi imo. Pero iyang amahan mo igatiman silbi niya kay siya amahan. Pero ang gibuhat ni Ibrahim iya gyung giprangkahan ang iyang amahan. Og ang Allah subhanahu wa ta'ala mao pagimitugan nga si Abraham iyang giingnan ang iyang amahan og ang iyang katawhan nga sa pagkatinuod akong ipalain, ibulag nako kung gulingon gikan na ng inyong gipangsimba. Kay sa pagkatinuod siya nga nagbuhat kanako, siya magagiya kanako. Dito ra kita ison mo gito atong barugan kon kana tinuod kita nga mituo sa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sa Surah Al-Tawbah, chapter 9, verse 31, lain kining versikulo sa balan nga Quran igsoon. Matud pa diri sa kahulugan sa English. They have taken their scholars and monks as gods besides Allah, and also the Messiah, the son of Mary, and they were not commanded except to worship one God. There is no deity except Him. Exalted is He above whatever they associate with Him. Ilang gihimo ang ilang mga maalam sa ilang reliyon, mga scholars, o ang ilang mga monks, ingon nga Diyos kauban sa Allah. O usab si Kristo, nga anak ni Maria, nga unta sila gisugo man sa pagsimba sa usalamang ka Diyos
ug wala nay lain gawas kaniya. Taas kayo ang Allah, labaw kayo ang Allah kung itandi nimo kanila nga giuban nila sa pagsimba sa Allah. Kini bang pulong dinigson nga angay natong pamalundongan kining ilang gihimo ang ilang mga scholars, ilang mga mong ang ipasabot nga kining mga maalam ba sa ilang relihiyon. Ang mga leader sa ilang relihiyon gihimo nilang mga Diyos kauban sa Allah. Nganong muna naman? Muna himo man silang mga Diyos kauban sa Allah. Tungod kay ang Allah nga unta maura may gisugo kanila nga mao'y simbahon, ila mang giapil pagsimba kining mga tawhana, kining mga scholars o mga mong, mga leaders sa reliyon. Ilang giapil pagsimba. Ngani sa kapanahonan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunay usa ka nangutana kanya nga, ya Rasulullah, kanang mga tawhana, matud pa ni Adi radhiyallahu o sinugo sa Allah, wala man kana sila magsimba kanila. Yun si Propeta itong si Adi radhiyallahu yang gisultian ng Propeta Muhammad kay mingon man si Muhammad sallallahu nga kanang misulti ang Propeta Muhammad nga ilang gisimba ang ilang mga scholar, ilang mga ulama, ilang mga maalam sa relihiyon, ilang gisimba. Nitubag si Adi nga, ya Rasulullah, kanang wala man sila magsimba kanila. Wala kuno simba sa mga tao na. Pagkadungog sa propeta nini siya mingon, oo, ila gayong gisimba sila. Ang ilang mga leader sa relihiyon, ilang magtutudlo, kay ila man gidili katong gitugot sa Allah, og ilang gitugot katong gidili sa Allah. Og sila mao'y gisunod sa mga tao. Sa ato paigsuon, kada yung pagsimba og lain gawas sa Allah, ang isa sa ipasabot ani kanang imong himuong halal ang giharam sa Allah. Ug himuon nimong haram ang gihalal sa Allah. Ang atong ipasabot nga kanang gidili sa Allah, ilang gitugot og ilang gidili usab ang gitugot sa Allah. Unya imo silang gisunod. Matud pa ni Propeta Muhammad sallam nga, and the people followed them, og ang mga tao misunod nila. Mao day na nga kung ikaw mosunod sa order nga naghimong halal sa giharam sa Allah og naghimong haram sa gihalal sa Allah, kana mo'y imong gisimba uban sa Allah. Aron masabtan nato mga higala kay igsunan. Na ay mga tao, wala man kumusimba ng among mga leader. Wala lagi kung ikaw imong baba mo'y pasultihon. Pero kung ang imong buhat na mo'y atong pasultihon, mo'y misulti ang imong buhat nga ikaw magsisimba sa imong leader. Nga naman, pananglitan. Ang pananglitan lang niya, ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan nga Quran, gidili, giharam gid ang pagkaon sa karning baboy. Mo gihapon sa inyong Biblia, gidili gihapon ang pagkaon sa karning baboy. Pero ang inyong mga maalam sa inyong reliyon, mao'y misulti nga limpyo ni. Pwede ni. Na imo siyang gisunod. Ang imong pagsunod, matud pa ni Propeta Muhammad sallam, ang imong pagsunod sa imong leader, imong katong haram sa Allah, gihalal sa imong leader, gisunod nimo imong leader, kanang imong leader na imong gisimba. Mo nay bantayanan nato. Panlitan sa Christmas, panlitan lang. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala man maghalal anang Christmas. Wala man siya magtugot ana. Kaya gitugot pa na iyan ang gi-order sa Quran, kay ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang mga butang nga halal, iyan ang imando. Ug ang mga haram, iya pong imando. Wala man magmando ang Allah pag-celebrate ang mga birthday sa mga propita. Wala. Busa ang imong pag-surrender niya ang imong pagsunod niya ng Christmas, igo ra nimo gihalal ang wala gihalal sa Allah, sa tabang haram gihalal nimo. Nahimo kang magsisimba sa inyong leader, sa inyong reliyon.
Ngani bisan pa si Pablo sa inyong Biblia ni sa Roma 6:16 kung sa gisulti ni Pablo diha, kinsa gani ang inyong gisunod, ulipon kamo sa inyong gisunod. O di ang sulti ni Prophet Muhammad sallallahu nga ilang gisimba ang ilang mga leader tinuod kay bisan si Pablo misulti nga kinsa gani imong gisunod, ulipon ka sa imong gisunod. Nahimong nimong Dios tong imong gisunod. Mo ni bantayan na nato kung kita nagtuo nga walay laing pagasimbahon gawas sa Allah subhanahu wa taala ug likayan nato ang bisan unsa nga kalihukan o forma sa pagsimba nga may kalabutan sa lain nga Dios nga gisimba uban sa Allah. Kining maong bersikulo sa Quran igsoon nga nagklaro sab kini kanato nga ang pagtuo sa la ilaha illallah ug ang pagpahimatuod sa atong pagtuo. Kining pagsyahada ato gining gunitan pagayo nga dili ni siya masagulan anang pag-set kanang paghimo o kalihukan besang unsang forma nga may kalabutan sa ubang mga Dios nga ginasimba sa ubang mga tao. Ug atong likayan kanang mga ilang mga balaod nga naghimong haram sa halal o naghalal sa haram. Ato nang bantayan kay usahay narabay moingon nga okay ra man ang ilim nung makahubog ba ginagmay lang. Ha? Dato pa kanang okay lang na ba basta ginagmay lang. Ang bot pasabot nga halal man na ba basta gamay lang. Kay mahimot ang biktima diha igsoon. Ngano man? Bisag unsa ka gamay sa usa ka haram nga butang, haram gina. Dili na mahimo nga akay gamay ni dili haram. Gamay ra ba sa one shot lang, dili haram. Sayop na. Kay ang hilo igsoon nakakumato mga insecticide kanang pang-spray sa spray sa insekto sa atong mga tanom. Kuan gadi na ang pinganan kay na maggamit ana kay bisag gamay kay na pwede ika hospital nimo. Pwede ikamatay nimo. Kay dili man but ipasabot nga ang insecticide kanang hilo makahilo lang ng daghan. Bisag gamay kay ana hilo gyapon na siya dili mautro ang iyang kinaiya. Ang usa ka botelya na hilo. Ang gamay kay tulo na hilo gyapon na. Kay part na siya sa hilo. Mao na nga ang bisan unsa nga may kalabutan sa kalihukan sa mga musyrik, kanang ipanghalal na mga haram, ipangharam ang halal, na dili ta diha. Kay madaot ang la ilaha illallah nga gisulti si mong baba. Unya sa adlaw ra bas paghukom nga igsuon. Kay kita dinis kalibutan, okay lang. Aka na siya Muslim na. Kay la ilaha illallah, wala ang gisimba gawas sa Allah. Ang atong nakita mo ray atong nadesisyonan. Atong nakita na to. Pero katong wala makita. Ha? Ang Allah may mo desisyon ana kanang wa makita. Katong nakita na to atong desisyonan nga okay ra na. Pero katong wa makita. Sa atong sulod, miamot ka para sa Christmas. Miamot ka sa kalihukan sa imong paryente kay magkuan lagi ng kalag-kalag. Miamot ka sa butang para sa kanang pamamalit ng mga kalihukan para sa Christmas. Miapil ka sa mga party sa mga Christmas. Pantay na mo apil kag pagpangaligo anong mga San Juan, mga San Juan, mga San Pedro. Miapil ka ng mga kanang mga kalag-kalag. O di ba mi support ka. Dito sa imong sulod sa imong kasing-kasing na wala kay buhat aktual nga gihimo. Kana hukman na sa Allah dito sa addas paghukom. Ug dinhi sa kalibutan dili ka mahukman. Ano man? Dili man ka serp. Wala man ka maglihok sa kalihukan sa serp. Ano man wa may nakita. Kay kining atong kitang tao ang makita reto na katong intensyon sa sulod ang Allah subhanahu wa taala mo nay bahala niya nimo dito sa addas paghukom. Kay siya man nakakita na. Mo ni nga kung ikaw mutuo sa la ilaha illallah kinahanglan nga imong tanan nga forma kutob sa imong magwanta o masabtan tanan nga forma sa kalihukan o pagsimba nga may kalabutan sa uban nga ginasimba kauban sa Allah ato nang likayan kay maunay tinuod nga misugot sa kabuton sa Allah
nga iyang tumanon ang iyang mga obligasyon nga walay laing simbahon gawa sa Allah og nga likayan niya kanang mga dili order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay ang pagtuman o pagsunod ni bisan kinsa nga himong halal ang giharam sa Allah, usahay na nga okay ra maning pagpatubo sa kwarta ba, ginagmay ra man po ning ato, di ba po ni daghan kay buhi-buhi ra man riba, magpahula mo kwarta patubuan, di ba po kay dako ning ako ang patubo ba, yung pareha ng uban nga 5-6 people patinda ko kini ako di man kayo. Igsoon dili ta diha mukuyog. Kay ang haram paisag unsa pa nakagamay haram gina. Sayang ba kayo? Ang atong baba mituo ta sa la ilaha illallah, walay laing simbahon gawa sa Allah. Unya do na tay gihimo nga butang nga gihalal na to ang haram sa Allah. Ang riba pagtutubo haram mo na. Inya imong gihalal. Ang gahulan pod inanta Muslim pod kay miyon pug la ilaha illallah. Muna ga ang la ilaha illallah walay laing takos pasimbahon gawas lamang sa Allah. Kinahanglan gini siyang naay pagpalain sa imong kaugalingon sama sa gibuhat ni Ibrahim alayhi salam nga iyang gilain ang iyang kaugalingon gikan sa mga ginasimba sa uban. Atong ilain dili ta mukuyog atong naghalal anang mga haram. Dili ta mukuyog anang nagharam sa mga halal. Nagharam sa mga halal. Naamang guna. Dili ang ilang binali ba? Ang halal iharam, ang haram ihalal. Nakaroon isa pa din kining pagtuo sa uban nga si Kristo Dios. Ang tinuod si Kristo kung imo siyang himuon nga Dios igsuon, dako kay nang paglapas sa la ilaha illallah. Kay ang la ilaha illallah walay lain nga takos pagasimbahon sa kamatuoran gawa sa Allah. Unya imong iapil si Jesus. Dito nahimo na siyang nahimo siyang nakadaot sa kaputli sa la ilaha illallah. Kaya atong hinumduman igsoon kinirabang la ilaha illallah pinaagi ani ang tanan gipangbuhat sa Allah. Pinaagi sa la ilaha illallah. Gibuhat niya ang kalibutan ang tao tungod sa la ilaha illallah. Nga dil wala gitakos simbahon gawa sa Allah. Mo nay tuyo gibuhat ta. Aron ikaw nga binuhat mo pamatuod ka nga ang Allah ra gisimbahon ug walay lain. Kining tanang butang gibuhat sa Allah nagpamatuod na ang Allah ra simbahon walay lain kay wa malay laing makabuhat ana. Busa dinhi igsoon kung si Jesus imong isipon nga usa ka Dios, dako kay na nga pagsakuto, dako kay na nga pagkaser. Ug bisan sa sulod sa imong kasing-kasing madaot ang la ilaha illallah. Kung doon na kay gamay nga pagtuo sa sulod o pangnauna, intention sa sulod nga basig makatabang ra si Jesus na. Dili. Likayan gina nato kay forma kana sa pagsakuto kanang naa kay hunahuna sa sulod nimo nga si Jesus basig makatabang ra nimo sa imong mga problema karon. Ayaw, ang Allah subhanahu wa ta'ala himuang limpyo, putli ang imong pagtuo sa la ilaha illallah. Limpyo siya, pinagi sa imong ilain ang imong kaugalingon. Ibulag imong kaugalingon ngadto sa bisan unsa nga makapasakuto nimo dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug kinahanglan atong masabtan nga ang Allah subhanahu wa ta'ala sa ako lang ning nahibaluan igsoon mao ning ang uban mosimba og lain gawa sa Allah tungod kay wa manggod sila makasabot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nang pasabot nga daghan kog nasabtan igsoon kundi ang ipasabot nato dinhi nga kinahanglan nga imong masabtan ng Allah kaysa imong pagkasabot sa Allah unsa siya mao nay imong mo palayo kanimo gikan sa pagsakuto. Gikan sa pagsakuto. Panalitan aron dili ko makasala sa Allah aron tagaan kana ko usa ka illustration. Kung ikaw makahibalo og unsay genuine nga kwarta,
lisod kang patuhon sa piki nga kwarta. Lisod. Padalitan example, ang genuine nga kwarta naday murag mga badlis pita murag tanod gagmay kayo. Ug magkuha ka og kanang dagom, imong tusukon tong murag tanod, imo bitang lugiton gikan sa genuine nga kwarta. Paglugit mo na, makuha nimo ng gamay kayong murag buhok nga naa sa kwarta. Mugbo na, makuha nimo. Muna ilhanan sa genuine nga kwarta. Pero katong piki nga kwarta, magisi na lang naglinugit nimo, wala kay makuha ng murag buhok. Kay badlis lang gagmay na nagibutang diha. Wala siya sulod. Muna ilhanan. Ikaduha, kanang kwarta nga genuine, imong kumuton siya, ug imong buhian, muhinay-hinay na sa bukhad. Bukad siya. Pero ang piki nga kwarta, imo nang kumuton, pag buhi nimo dili nang bukad. Sa ato pa, kung ikaw makahibalo unsa gay genuine nga kwarta, lisod kang mutuo sa kwarta nga piki. Pero wa ka kahibalo unsay genuine nga kwarta, unsay original nga kwarta, mahimong imong dawaton tong piki. Muna igsud kita nga nagtuo sa la ilaha illallah, kinahanglan tang makasabot sa unsa gyud ang kinaya sa Allah. Unsa ang Allah. Kay kung makahibalo ka og unsa ang Allah, mahibalo ka siyang kinaiya, dili na ka mailad pa sa mga kalihukan sa pagsakuto, kanang pagsimba og laing gawa sa Allah. Busa importante na ito mahibalo ta unsa gyud ang Allah. Ngani, bisan sa biblical nga passage sa Juan 17:3, naa di gisulti ni Jesus. Ang kinabuhing dayon mao kini nga makaila sila kadimo nga ikaw bugtong tinuod nga Dios. Dinhi ato makuha nga ang pagkaila dili ngalan ang pasabot diha. Nga kanang makaila ta sa ngalan sa makagahom, mo nay makaluwas nimo dili. Kay bisan si Satanas nakaila sa ngalan sa makagahom. Bisan ang kawatan, ang tulisan tikpatay tao kaila na sa ngalan sa makagahom. Bisan ang bakakon kaila. Kanang pag-ila sa ngalan dili na makaluwas nimo. Kundi kadtong pagkaila sa iyang pagkasiya. Kada bang iyang panalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya al-alim, kay balo siya sa tanan. Tungod sa kay balo siya sa tanan, wala gi butang bisag unsang wala niya mahibalo kay tanan man niya nahibaluan. Busa kung kay nahibalo ka sa usa sa kinaya sa Allah nga kay balo siya sa tanang butang, ang bisan unsang ginasimba nga dili kahibalo sa ubang butang, nga dili na mao. Tungod kay ang original hibaw ka. Muna nga, kinahanglan kita, aron dili ta masalaag sa pagsimba og laing gawa sa Allah. Kinahanglan tang mahibalo. Yud, unsa gyud ang kinaya sa Allah. Laing nga verse sa Quran, Surah Al-Baqarah, aya 165, chapter 2 ni sa Quran. Matod badri. And yet among the people are those who take other than Allah as equal to Him. They love them as they love Allah. But those who believe are stronger in love for Allah. Kini bang point din nga adunay mga tao nga ilang gihimo ang uban nga sama sa Allah. Ilang gimahal sila sama sa ilang pagmahal sa Allah. But those who believe are stronger in love for Allah. Apan katong magtutuo sa Allah, mas ligon, mas kusog ang ilang pagtuo sa Allah. I-compare aning uban nga nagbutang og kauban sa Allah. Conflict man. Conflict. Ang nagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ligon siyang pagtuo. Ligon. Samtang kaning uban nga nagmahal og lain sama sa pagmahal kang Hesus, pagmahal sa mga anghel o mga propeta nga ilang ginasimba o ginatahod. Ang buot pasabot nato nga kanang ginasunod nato ang ilang mga order nga supak sa order sa Allah. Ato din ning klaruho no. Dili biya pud dautan ang mosunod ta sa mga order sa mga propeta sa balaang mga tao, ha? Dili na dautan. Kaya nagsunod ka sa ilang mga order. Kung ang ilang order dili supak sa order sa Allah. Panantan kang Hesus, kang Isa alayhisalam. Bisan ako Muslim ko. Pero naisugo si Hesus nga dili supak sa sugo sa Allah. Musunod man ko. Ano man, dili man to supak sa sugo sa Allah. Katong iyang sugo.
kay katong yang gisugo gikan man to sa Allah, kay sinugo man siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung dunay order ni Jesus, mabitan nga ang mga Muslim, antikristo man yung mga Muslim. Kay naay mga order si Jesus nga dili sundon sa mga Muslim. Pero ano di man pud sundon sa mga Muslim nga order ni Jesus nga propeta man sa Allah. Di man mosunod ang Muslim ng order kay dili man si Jesus sa order ana. Order man na sa ilang mga leader. Unya ipaangkon lang nga si Jesus may ka-order. Kanalitan ng ginluan na sa kamatay ni Jesus ang baboy, limpyo na tanan. Ilang gihimo nga ang kamatayon ni Jesus kuno mo nay naglimpyo sa gidili sa Allah. Mo nay mga order nila nga dili gikan ni Jesus. Na ilang mga order nga tuuhan ang dugo ni Jesus nga mo ibayad sa mga kalapasan ato kasalanan kay mo nay makaluwas nato. Ilahana kay mo kunay gusto ni Jesus nga kan ako nagpakamatay ko lang kaninyo na Facebook ng tanaw ko nakaingon ko nga usay gud ako mo-comment ko yung ko nga paghinulsol ning imong gisulti oy dako kay sala ni kay musulti sila nga moingon ko no si Jesus nga mo ni pasudla ko diha sa imong kasing-kasing may verse ilang gamiton ko binuang man na dili na tinuod unsaon pagsulti ni Jesus ang pasudla ko diha sa imong kasing-kasing nga kung imong basahon ng Matthew, Marcos, Lucas, Juan nga naa diha ang mga istorya ni Jesus, wala man na masulat diha. Gipang sulat na ng mga istorya, wala na si Jesus. Mahimong doon na Jesus nagpakita nila, sama sa nagpakita ni Pablo, kanang piki nga Jesus. Dili tinuod nga Jesus. Muna kita sa atong pagtuo nga, walay laing simbahan ko sa Allah, dili nato butangan og kaparehas ang Allah. Kay kanang pagbutang og kaparehas sa Allah maunay maka sugba na to sa kalay sa impierno kay naa makay laing giila gawas niya og kana pud nahimong giila nimo ang laing gawas sa Allah tungod lagi kay wa pud ka kahibalo ug unsa gayod ang Allah. Muni nga namatay mga ustad, natay mga ulama, mangutan nata nila ang mga puntuhan. Natay Quran, mga hadith atong tanawon. Kay diha tama hinay-hinay makasabot og unsa ang kidaiya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay kung mohigugma ta og kanang gipang simba nga lain gawa sa Allah, basig conflict ang ilang mga statement nga mahimong mahalal unya katong giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bisan tod og kita mahigugma anang mga tawhana kanang mga balaan ato man gyapon silang mahalon pero wala magpasabot na nga ato ng tamakan o tumban ang mga order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay ang politismo igsoon, kaning politism kanang pagsimba og lain gawa sa Allah, mo nay dako kay injustice. Karon daghang kang kaso sa Pilipinas karon bisan gani ang tibok kalibutan karon na ay gitawag nila og human right violations. Kanang pag-violate, paglapas nimo sa tawhanong katungod. Daghan kay naron. Nga naman, ang tawhanong katungod imong gilapas, dili na pwede kasuhan ka na. Kay violation of human right. Itagaan kay natong dako kay pagtagad ang violation of human right. Daamping ta nga dili na to ma-violate ang ilang katungod. Kanang ilahang pagkatao, dili din pwede dauton. Ilang pagkatao, dili din pwede patyon. Violate nimo sila. Dili nimo sila pwedeng dauton, dili pwedeng patyon, dili pwedeng kawaton ilang kabtangan. Kay itong ilang katungod sa ilang mga kabtangan, dili pwedeng imong hirabtan. Kay violation na sa ilang right. Kanang panahon sa election, pagbutar, di pabutaron siya, violation na siyang right. Kay doon na siya right of suffrage, kanang katungod sa pagbutar. Imong pugnan, di siya pabutaron. O, violation sa iyang human right. Daghan kayong violation nga mahimo sa tao. Batok siya yung siya tao. Muna iyang giayo kay focus. Pero nalimot siya nga doon na gitawag og violation of divine right. Unsa nang violation of divine right? Kanang politism. Kanang pagsimba og laing Dios gawa sa Allah. Violation of divine right man. Kay ang katungod sa Allah nga siya simbahon wanay lain, gi-violate mo imong gilapas. Kay na kay laing gisimba, na kay laing giampuan, na kay laing gisunod gibalahod nga supak sa gibalahod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo nay violation, injustice na. Ug ang gimuan nimo injustice, ang Allah subhanahu wa ta'ala pagyud. Ang nagbuhat nato, ang nagbuhi nato, ang nagatiman nato, ang naghatag nato kinabuhi, mao pag imong gi-violate ang iyang right.
Naibala na to nga right na sa Allah nga siya simbahon. Kaya nahitabo niya itong usa ka panahon nga dunay usa ka sahaba nga si Muadz bin Jabal nga naka-backride siya dito sa kadangki nga gisakyan ni Prophet Muhammad. Yang gipungutan ng Muadz, unsa may katungod sa Allah, right sa Allah sa iyang mga ulipon. Ug unsay katungod sa ulipon ngadto sa Allah. Unsa po'y mga right sa ulipon ngadto sa Allah. Ang tubag ni Muadz bin Jabal, dadalanghu, ang Allah ug ang iyang propeta mo'y labaw nga nasayon. Muto nga ang pangutana sa propeta Muhammad unsay right sa Allah ngadto sa mga ulipon o unsay right sa mga ulipon dito sa Allah, siya ra ang mitubag gihapon sa pangutana. Nganuman si Muadz bin Jabal wala mohatag og tubag sa pangutana. Kundi mingon siya nga ang Allah ug ang iyang propeta mo'y labaw nasayon. Na muto nga si propeta Muhammad mo'y mihatag og kahulugan. Matud pa niya katungod sa Allah nga wala gay laing simbahon gos niya. Right na sa Allah nga siya gisimbahon. Og right usab sa ulipon sa Allah nga dili mo simba og laing gawas sa Allah nga dili siya sunugon sa kalay sa impierno. Ato po ng right kitang mga ulipon sa Allah, atong right, atong katungod ug dili gina i-violate sa Allah. Kay nagsaad siya nga dili gyud ako manglupig sa akong linalang. Saad na sa Allah ug ang Allah mosulti sa iyang sulti dili siya magbakak. Pulos tinuod ang iyang sulti. Dili nako lupigan ang akong ulipon. Dili nako daog-daugon ang akong ulipon. Muna sulti sa Allah. Og kay di man siya mo lupig na to, dili siya mo daog-daog na to. Miingon si Prophet Muhammad nga right nato nga iyang ulipon nga dili sunugon sa kalayo sa impierno kun dili kita magsimba og lain gawas sa Allah. Muna itong right. Kung gusto ka nga di ka masunog sa kalayo sa impierno, ala, ayaw pagsimba og lain gawas sa Allah. Kay muna itong kasiguruhan. Muna kahulugan sa la ilaha illallah. Muna meaning sa la ilaha illallah. Nga dili gyud ka mosimba og lain gawas sa Allah kay imo nang right nga di ka sunugod sa impierno. Busog na imong tanan to, unsay inyong kasiguruhan? Nga kamo mga Muslim makasulod sa langit, di mo maimpierno. Mubo nga tubag. Sulti sa propeta Muhammad, sulti sa Allah. Ngunsa, nga walay laing simbahon gawas sa Allah. Iyan ang katungod. Ug ako, di ko mosimba og laing gawas sa Allah. Akong right nga dili ko sunugon sa kalayo. Ato ba mapraiso ka? Basig na mingo nga, kung gusto mo na, naman tayo mga sala na himo. Makasulod ka tagpraiso naman tayo masala na himo. Nagsaad ang Allah subhanahu wa ta'ala, nga kung ikaw mo duol ka nako, dala ang imong sala nga dako pas kalibutan, nag-andam kog pasaylo nga dako pas imong sala. O naay pasaylo, dili na mo'y nakababag na to, tungod atong katungod nga naan na to. Katungod na to nga dili silutan sa kalay sa impierno, basta dili ka mosimba og lain ko sa Allah. Sa ato na nang ampingan. Kung makahimot ang sala, mga itag pasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala, kay siya doon na may dako kayo nga pasaylo sa sala, nga giandam para sa mga tao nga muduol kaniya. Si Prophet Muhammad SAW, misulti siya, nga narikol sa Sahih Muslim o Ahmad, nga matud pa ni Muhammad sa kahulugan siyang gisulti nga, he who testifies that there is no deity but Allah and renounces whatever is worship besides Allah, his property and blood becomes inviolable and his account will be with Allah. Bisan kinsa nga mo panghimatuod nga walay lain nga Dios nga angay nga pagasimbahon og iyang isalikway, iyang ipadaplin dili niya tuhuan ang tanan nga gisimba kauban sa Allah, ang iyang kabtangan, ang iyang kinabuhi sagrado, balaan, inviolable, dili pwede panamastamasan. Dinhi mahimong valuable, mahimong naay value, kantidad, bili ang tao igsoon. Apil pa ang iyang kabtangan. Bitan ng Muslim dili magpatakag pahulam o kwarta nga patubuan kay imong nahilabtan ang kabtangan sa uban. Gipahulam mo sa kalibo bayran og 1,200. Katong 200 di mo ti imo og iuli na. Sa kalibo imong ipulaman, iuli 1,200. Katong 200 dili to imo. Unya katong gahulam ni Muslim ra ba to? Unya ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsulti nga inviolable, balaan kana sagrado kaayo kanang butang
sa tao. Busa imong gihilabtan ang kasagrado adto ug imong nasupak ang imong shahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu na Muhammad Rasulullah. Imong gisaksihan nga si Muhammad sinugo sa Allah. Unya ang sugo sa Allah ug ang Allah subhanahu wa ta'ala nagdili gyud anang paghilabot sa butang nga dili mo. Inviolable man. Bala ana sagrado na. Muna nga ingon ni Prophet Muhammad bisan kinsa nga mo pamahayag o mo pamhimatod nga walay laing Dios nga angay pagasimbahon gawa sa Allah og iyang isalikway, iyang ipadaplin, iyang ipadisgawas iyang kaugalingon gikan na nang ipangsimba nila kauban sa Allah ang iyang kabtangan, property and blood yang kinabuhi inviolable, and his account will be with Allah. Dito niya unsa intention sa sulod niya ang Allah ray mahusay na dito. Busa sa ato makita lang din basta siya nagtuo sa la ilaha illallah, sagrado ang iyang kinabuhi ug ang iyang kabtangan. Dili basta-basta nimpat yun kay sagrado na iyang kinabuhi. Ug doon naman sa iyang sulod ang intention niya nga lahi ng mga butang naan na sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagdesisyon sa adas hukom. Kaya naaman po yung tawag ng mga munafik. Ha? Ang mga munafik musulti po sa la ilaha illallah. Ang munafik mo sambayang po, musimba, mo jakat, mo hajj, mo puasa. Karon Ramadan karon, apil ang munafik o puasa ni. Ang dili mo na mo puasa ni kadira mga kafir, mga musyrik. Bisa ang musyrik gadi. Ga puasa po. Mo na nga bantayan natin ni, pero kadtong nakita lang nato sa atong mamata ug nasabtan nato morte atong kanang inunta nga dawaton nga siya inviolable. Og dito sa adas hukom ang Allah subhanahu wa ta'ala maoray bugtong makahimo sa pagdesisyon anang mabutang. Igsoon kining pagpanghimatod nato sa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ha, nga walay laing simbahon ko sa Allah og si Muhammad yang sinugo, og kining atong pagsalikway sa tanan mga dili tinud nga Dios nga gisimba uban sa Allah, mo ni atong gunitan igsoon kay mao ni ang duha ka mga requirement nga aron mahimo nga at sagrado atong kinabuhi ug atong kabtangan. Duha ni ka requirement aron mahimong inviolable, sagrado na ang imong kinabuhi ug kabtangan, kinahanglan nga kanang imong tuuhan ang la ilaha illallah ug imong isalikway ang tanan nga ginisimba bansa Allah. Ison wa na sab ko'y panahon manghinaot ko nga sa sunod nga mga panahon inshallah kung itugod sa Allah maghisgot na budta og lain pang mga butang nga may kalabutan sa relihiyong Islam. Ako ding gisalam ang tanan nga mga Muslim, labi na ang pamilya ni Haji Yasir Nandang, no? Ito na siya may uli sa Allah. O ato po gisalam ang tanan nga mga duat nga mga nagdaawa sa Islam, ato mga ulama, no? Ato mga ustads, ato mga imam, o sa atong mga kahigalaan nga mga Kristiyano, among handom nga inyong masabtan kining Islam alang sa inyong kaayuhan sa umabot nga paghukom. Kaya ang pagbuhat nato og maayo mao kanay kaayuhan nato, ug ang pagbuhat nato og dautan mao sabnay kadautan sa atong kaugalingon. Dinhi lang una kutob, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.